Gi-action na ang nahitabong chemical spill human na disgrasya ang usa ka tanker truck sa Barangay Suawan sa Marilog District sa Davao City. Ani ang report ni Jandy Esteban. Kaganihang buntag naabtan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang nadisgrasyang tanker truck dinhi sa Pangpang daplin sa kalsada sa Barangay Suawan, Marilog District sa Davao City. Wala pa kini makuha sukad kagahapon sang gisiguro pa nila nga wala nay mutagas nga caustic soda nga usa ka delikadong kemikal nga karga sa maong truck. Ang imuon nila karon bangagan una nila kining tanker aron masuyop tong nahabilin nga caustic soda. Ay nila i-pull out kining truck. Kahinumduman nga gibawalan ng pagligo, pamingwit ug uban pang aktibidad sa Suawan Davao River tungod sa chemical spill human sa nahitabong disgrasya. Gani dunay na report nga namatay nga mga isda sa sapa duol sa nahitabuan. Gibisita ni Rodrigo Bostillo, ang Chief for Operations sa Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office ang lugar ug gisuta kung unsa na ang gihimong aksyon sa consignee sa maong kemikal. Ang initial plan gina to is ang atong objective i-contain nato ang tagas, no? Ilag yung isaksyon niya sa chemical. So totally remove the chemical. Dalon sila ang kanila mga containment kanilang containment facilities nila para wala na yung mga tubig sa ubos. Sumala sa consignee nga si Amante Caballero, paningkamutan daw nila nga matapos dayon ang pag-aksyon sa problema. Bangagan na ang tangke dahil pa sa aksyon. So, actually gahapon na saksyon na itong van mo nang minimal na lang kahit kung naaman. Pero sa tanaw na ko, wala na siya tagas. Paningaw dyan na itong mahuman dyan siya kay gusto ko kayo masulti ko. Karoon dyan mga kumulay equipment. Sa karon ginahuwat pa mahuman ang investigasyon lakip na ang resulta sa gikuhang water sample sa DENR. Ay madeklarang luwas na ang Suawan ug Davao River. Asa ginagamit ang katong nga chemical? Pang bottle washing, kaya sa mga planta, pang bottle washing, pang neutralize o kanang pH sa kanang mga wastewater, pang video, So delikado siya pang plant, pang hugas, pang limpyo. delikado gyud siya. Kuhan siya, makapasok siya sa skin. Okay. Pero dili siya kuhan, kanang mahugasan tubig, ragyapon ang ipangkuhan mo. Sumara sa eksperto, ang caustic soda o sodium hydroxide kung mainom sa tao, moresulta sa pagsuka, kalibanga, severe burns o grabing pagparakit sa tiyan. Ma-irritate sab ang upper respiratory tract nga moresulta sa pag-ubo o lisod sa pagginhawa. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.